Sugat na payat. Dol, suti siya dol. May picture nun. Ate, diri, may ko. Isa. Oo, kami yan. Mga picture ni ano na daw cellphone ka. Ano ba, bigo? Saan yung first time ni? First time. Ako nga mga first. Okay na? Hindi siya. Hindi siya hait dol? Hindi hait. Akay kaungok. Ubos. Hello, ngawak. Balik tulo ka barab. Sorry ba na spots? Sige. Hindi ka ko magmukong balakos. So wala na sa tayo na. Kanang power pump knockout natin sa patay video. So puntosay lang mo. Puntosay lang mo. Dito. Tumama ko ra kita. Kita ka start cooking niya. Pila ka minutes eh? 3 minutes? 3 minutes per round. Dalipong na ng Ano naman? Ano mo? Grill mo kita. Ano mo kita sa video kay. Distancing palisita. Sa isa. Okay ra ka diya noy. Okay ra ka diya. Palog nga. Palog lang, please. Tulo. Hey, timer. Start. Sumutan yung mga kamutan. Ayaw mo hino da. Ayaw, ulo. Ulo ba? Smash yun. Wow. Karatin. Kumayo wa mo, shenda yo. Mayroon ni Puskin sila. Kabarag si Buskin sino. Aray. Smasher ay payatot version. Si Ulma ito, payatot version. Ayo bakit mangarap? Tahu kamu sa kauna, kita daw. Kamu sa kauna. Tolo ba? Tolo para. Ada tolo. Sayo. Ano? Dancing. Ay kanakuan. Aman. Fifty seconds left. Palit niya. Palit niya. 30 seconds left. Jump. Remember sa sad. Ini mulai lupik. Dimuli. Patay. Payat version smashing. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wala po. Kana lang, kana lang. Okay, time, go. Patay, ako may control logistic na ko. Robot. Hadukin! Patay si Juan, si Eugene. Umayo wa mo, siya na yun. Nari? Nangawat ha? Nangawat ha? Uy, wala nga ako ta. Talo na ulo. Yeah, bag ko. Boss Kenshin. Boss Kenshin. Wow! Baik ko nga, baik ko nga. Wala nga ako ta. Talo na ulo. Alam mo, saba ba? Ay, lindo na yan. Pitik lang, Bin, pitik lang. Sarang ka mag-vlog. Kaya version na Juan already. Baka Physical. Bagay! Ibag, gamay naman kayo. Kamu, baka mo. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Drive.